Ingon pa nila, wala pagid ka nakaadto sa Butuan kung wala pa ka nakatilaw og palagsing. Madyaw na adlaw, kami tuod ang ato ini kadyawon ta. Ug atong sayron ang palagsing, bahandi sa Butuan. Ang palagsing usa ka tamis ug malapot nga delicacy nga gihimo gikan sa unaw. Pero lahi gid ang lami sa palagsing, mas lawom, mas pinasahi kay dala niini ang kasaysayan sa survival, kultura ug tradisyon. Sa panahon sa gubat atong World War II, daghang pamilya ang naglisod og pangita og makaon. Pero diri sa Butuan City nakakita og paglaom ang mga tawo sa usa ka yano nga tanom, ang unaw. Ang unaw gikan sa kahoy nga lumbia, usa ka tanom nga dugay na kayo nga parte sa kultura sa Butuan. Sulod sa 15 ka tuig motubo kini nga kahoy, nagtigom og unaw sa sulod sa iyang puno. Ug sa barangay Bansa ginabuhat ang palagsing. Pero sa likod sa matag palagsing na ay istorya sa kakugi sama ni Junjun nga mumatag sayo aron magpukan og lumbia ug magkuha og unaw. Dili lalim ang magpukan og lumbia kay pagkahuman niini maghapos pa. Ini mo ni ang kinaraan nga paggamit na mo og hapos kaning pag-unaw na mo sa una. Sa isa ka bunal, isa ra pag ikagot. Gamay kay madala. Pero nakaimbento si Junjun og iyang kaugalingon na galingan. Kung kaniadto maghapos pa sa pag-ani sa lumbia na moabot tag isa ka adlaw, karon mas dali na kay gikan sa pagpukan sa lumbia, panita na lang kini ay ibahog sa iyang makina aron maani ang unaw. Human sa paggaling sa lumbia, kupsan dayon siya. Kanang tubig nga nitulo diya sa ilalom, nagdala na siya no. Ug maghulat lang og 30 minutos aron maani na ang unaw. Karon, atong tan-awon ang proseso sa paghimo og palagsing. Uban ni miniman ang bekbek sa pagproseso. Mao ni siya ang babahog. Sa wakay lang babahog ka na siyang butong bitaw nga bagatungol. Isagol ang babahog ug asukal una aron mahilis ang asukal. Ayha isagol atong naugana nga unaw. Isagol-sagol ang pag-ayo hangtod mahimong hapsay walay buo-buo. Human masagol, ibalot nato ang mixture sa dahon. Kani nga dahon dili lang para sa porma. Mao pod ni ang muhatag og humot ug pinasahi nga lasa sa palagsing. Manaman tan nagputos atong bukuton ang kilid-kilid. So gamit gyapon ang dahon sa saging. Sunod, lutuon ni pinaagis pagpabukal sulod sa pipila ka minuto hangtod maluto gyud. Dito na magsugod ang humot nga makagutom kaayo. Ug mao ni siya ang init, tamis ug malapot nga palagsing. Tan-awa ang texture humok, lapot ug puno sa lami sa babahog o unaw. Ang katuang mo palagsing, dako kay tugtabang kay ang akong bana nalaman sa silibus na ako'y duha ka di pa eskwela, dako kay siya tabang sa ako kay daghang magkaigbayadon sa school. Sa matag palagsing dili lang lami ang imong matilawan. Dala niini ang kasaysayan, kakugi ug kultura sa mga Butuanon. Sa matag palagsing nga atong ginakaon na ay istorya nga kasagaran dili nato makita. Pero para kang manang bekbek walay kapoy kung para sa pamilya. Mataglihok niya puno sa kasinatian ug kahibalo nga iyang natun-an sa dugay nga panahon. Ang unaw nga atong makita ngayano resulta di ay sa oras, kusog ug sakripisyo. Si manang bekbek usa lamang sa daghang Butuanon nga padayon nga nagkupot sa tradisyon sa unaw. Busa kung makatilaw ka og palagsing, hinumdumi nga dili lang ni basta palagsing. Istorya ni sa kakugi ug paglahutay. Kay sa matag ingkit dili lang kay tamis, dala niini ang kusog, tradisyon ug kasing-kasing sa mga Butuanon. Kung gusto ka mokaon og palagsing, bisita sa Langihan Public Market o sa Bansa ug tilawi ang tamis nga istorya sa Butuan.